Hey guys, and welcome back to my channel. So, karon atong imuha guitar tutorial ang kanta sa Missing Filemon nga Langit. So, unahan nato ang intro. So, sa intro, ang chords nga gigamit kay C, sunod kay C minor. So, C minor, mao ni C minor. Bar sa 3rd fret. Yan ka na. So, mura sa A minor pero nasa 3rd fret. Sunod kay D. So, para sa strumming, pwede rin ninyo i-slow-mo ang video. Sunod ang verse. So, first na chord sa verse kay G. Sunod D. Sunod E minor. Next, B minor. So, mura lang C minor pero nasa 2nd fret. Sunod kay C. Sunod C minor. Sunod kay G. Then D. So, balik ta sa intro, then sunod ta sa first verse. Kung ako, ikaw, mula kang maglatayan. Then next nga part kay chorus. So sa chorus, first chord C, sunod C minor, then G, then C, C minor, then D. Then chorus. Hanggang kalangitan, pasalamat sa ulan. Hanyo ang mga santos, kanina matapos ang ulan. Then after sa chorus, balik sa verse. Then, after sa verse, chorus na pod. Then, ad-lib. So, sa ad-lib, ang gigamit nga chords, kay chords na pod sa chorus. C, C minor, then G, then C, C minor, then D. So, mora itong mga parts sa kanta. So, verse, intro, then verse, then chorus, then
ang ad-lib. So sa chorus ug ad-lib same ra ang chords nga gigamit. So I hope nga nakatabang ning tutorial. So sa katong wala pa nakasubscribe, please subscribe for more videos. So naatay guitar tutorial, naay ukulele tutorial, naapod tay math tutorials ug naapod tay DIY. So that's it for this video. Thank you for watching and see you next time.